13.6 million ka pesos nga balor sa shabu ang nasakmit atol sa kapigayon nga bypass operation kagabi September 18 sa Barangay Mohon, Dakbayan sa Talisay. Matod ni Cebu Police Provincial Office Deputy Provincial Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, nga kini ang resulta na sa ilang subsub nga kampanya batok sa illegal nga drogas suman sa deklarasyon ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga all-out war batok sa illegal nga drogas. And this is the positive result of the pronouncement of our good governor, Gwendolyn Garcia, on her call on all out against illegal drugs po. Gila ang mga dinakpan nga sila Stephen Mitante, 19 anyos, ug Jerry Bionson, 29 anyos, nga pulos residente sa Barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo. Giingon makadispos og kinilo nga illegal nga drogas ang grupo ni Mitante sa Metro Cebu, apil na sa mga silingan nga lungsod ug dakbayan sa probinsya sa Sugbo. Gidugang ni Sukalit nga naggikan gihapon sa Luzon ang supply sa illegal nga drogas. Tungod sa impormasyon nga nakuha sa mga intelligence officer sa CPPO, lakip na sa Regional Intelligence Division, Talisay City Police Station ug ang Naval Intelligence and Security Group nahimong malampuson ang maong anti-drug operation. This is the combined effort between the PNP and other law enforcement agencies, and this shows our strong determination to eradicate the social menace. Nagpadayon pa karon ang investigasyon sa kapulisan kung kinsa pa ang mga kauban ni Mitante dinhi sa Sugbo, sanglit sila nagtuo nga sakop sa sindikato sa illegal nga drogas ang ilang nadakpan tungod sa kadako nga nakuha gikan sa mga sospek. Sabig sa Dakbayan sa Sugbo, giangkon sa Cebu City Police Office CCPO nga dako gihapon ang ilang problema sa illegal nga drogas, ilabi na nga sagad sa mga madakpan sa probinsya nga mga personalidad nagpuyo sa Dakbayan. Ang issue sa illegal nga drugs continues to be one of the perennial problems, no? Magbalik-balik hindi siya mawa, no? And we are happy that other units are helping Cebu City clean up this problem because di man na malimod na ang Cebu City is like a melting pot sa agtuanan sa tanan. It is also a transit point. So that particular issue did not come a surprise for us. So it's just a matter of time that we are able to run after these particular elements. So unsa may gikinahanglan, kooperasyon sa komunidad sa pamaagi sa paghatag og insakto og credible nga information, dili fake news. And then timely sad nga report, because kung karon ninyo i-report sa amoa nga gahapon na ay gatransact dira og droga, we cannot do anymore with that particular information. Kini si Shariza Mioy alang sa May TV Cebu.